subscribe my YouTube channel, like and share. Thank you. So, guys, kihatod na sa daday ko ni Papa Diyos, no? So, akong uban si Papa. Ha? Akong cellphone na adre, ang imo, ambot. Gwapa 60K in the vlogs, oh. Oh, pinaukab-ukab ang buko-buko. Sexy. Na. Pinasandal-sandal. Sige na, ato na. Ang pinasandal-sandal pa. Na. Diba, mangko, basta ubos mo na mo nang giandam ni Mama. Ubos ah. Ubos ko times. Dili ta to inanay mo gisulob kay atol ta na sa eskwelahan, chinilas unta to. Na kay matakil po man siya. Ako anay kay gamay anay tuod oh. Kato yung dakong tuod, maka takin ko. Ay pagdagan.